kadagkong mga pagmatay, napulihan sa kalipay, sama sa gugma ni Jesus sa katawhan, atong mabati kung pagsulay na mahuman ang kadaugan sa lumba nga atong giapilan, atong maangkon kung kita dili mohunong sa pag-alagad, bisan kung gisulayan man human sa luha, kalipay nga nilabihan. Ang kadaugan sa lumba nga atong giapilan, atong maangkon kung kita dili mohunong sa pag-alagad, bisan kung gisulayan man human sa luha, kalipay nga hilabihan, luyo sa luha, kalipay nga hilabihan.